Okay. Okay na. Actually, mali na yung seatbelt rin na dapat, ha? Ayun. Okay. Tamak sa clutch. Clutch. Ansa ka ng Full. buot dito? Oh, full. Okay. Kung tansyahin mong tansyahin mong manubela, kung ikuta sa... Oh, tansyahan mo, tansya na ka. Ansa ni? Manubela, Kani- ang imo ng ligid. Kaya nga mo? itong, oh, Taas na kami. oh, power steering na siya. Ansa power steering? Tanawa, kung i-full nimo na siya, i-full, tanaw ang ligid. Mubalik na siya. Wait sa dami. Ikaw, para kabalo ka sa tansya nimo. Kabalo na. Tansya lang imong ligid. Mo na ni next content sa ko ang kwan karon kanang anak nga buutan nga gusto magtuon og driving, so pagbigyan na to. Kaya na? Oy. Sure? Oy. Oh, go. Sige. Ansa ni? Tamak sa clutch. Primera, tandaan nimo na okay. Tapos Ayaw sa kagtamak sa accelerator, hinahinay lang kag buhi, hinahinay tamak. O, ang tiil dapat nasa accelerator. O, hinahinay, buhi. Tanaway mo ligid asa ka padulong. dire. Okay. Hinahinay, buhi sa clutch, okay? Ayaw sa tamak, buhi sa clutch, okay? Okay. Ang imong manubela, tanaw kasi imong manubela. Tanawag yun ang imong manubela. Okay. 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 Ana lang, maintain lang ang imong clutch, buhiin na siya. Basta kung mag-minor, tamaki ang manubela, ay ang clutch. Na, manubela na nadaot na ang taga-tudlo. Okay. Okay, pasaka ta diretso. Diretso lang. Diretso lang ta. Tamak sa clutch, change gears, segunda ka. Saba niya to ang panoy. Oh, sige. Go, tamak sa accelerator. Okay. Okay. Oh, tamaki mo clutch. Nini, ulit O, sa. patay ka, patin ka. Patay? Patay ka, tanawa, patay ka. O, sige. Tamak sa clutch. Balik, pag namatyan ka. Okay, Ani, wala na na. Wala man ni mo na ginaog. Ay, Naog ni mo na siya. Moto tong dagan nga ani, kuan. first gear. Ayaw sa pag dili pa ka naka-andar, Ay. dili sa ka Sorry, mag-gear. wala pa din. O, sige, andar. I-off. Dili, pana, right. Okay. Okay, tamaki sa imong kuan. Tandaan mo perminti bago ka mo tamak sa accelerator nimo, wala ka naka-engage ha. Kaya pwede ka mabunan. Okay, diretso. Tamak sa clutching, primera. Okay. Ngayon lang po. Okay, primera, diretso. Ayun sa. Nahinay buhi. Buhi mo clutch. Wala ka Ay, wala naka-engage na na. sulod. Sige, tamak. Pwede nimo siya testingan pag mag-change gear ka, god, nya feeling nimo wala na sulod, tamaki lang imong clutch, ay imong accelerator, ay imong clutch, bagon mo tamakan imong accelerator. Sige, diretso. Dito ta sa ikaduhang muli ko. Go, nak. Sus, naglisod yung ko sa akong anak og tudlo og kuan ba kay di kasabot og Pilipino. Chingkwa! Chingkuki ka! Chungki kuka! Chungki! Asa may pa rin? Oo, naan pa. Liko. Tamak sa clutch, pwede mo patyan. Okay. Okay, sunod gamay. Up, bawi. Up, minor. Tamak sa accelerator. Minor tama na. Ayun na. Minor, tamak sa brake. Pag mo minor, tamak din sa brake. Ug sa accelerator. Change gear ta. Backing. Dito pwede mo sa kadira. Wala ta kabalo dira sa atong Ikaw lang backing, wey. Kaya mo na. Sige lang, sunod na sa No. Dali kaya ang backing. Istay manubela. Sige. O, tanawan ni imong kwan. Imong gear. Oh, Paana ka. ani. Ayaw sa tamaki mo accelerator. Ana, sige tamak. Balik. Okay, sulod. Okay. Hinay-hinay lang padagan. Okay. Boy, hinay-hinay. Ako mag-usay mo.
Ayaw kayo magtamak sa accelerator. Hinay-hinay lang na. Alalay, sige, go! Kaya mo yan. Kaya mo. Ayaw kayo tamakin mo accelerator. Ops, minor. Liko. Pabalik. Nan. Go, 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 go. Go. Kung, oh, na. Okay, go. Go. Go pa. Oh, go pa. Go pa. Wala pa ka natarong. Pag nakita ni mo nga natarong na ka, go, go, go. Muna yung purpose sa rear mirror. Okay. Pwede na ka mo tansya. Ops. Tamak sa clutch. Balik primera. Okay. Okay. Go. Oh, gatamak ka sa accelerator. Gatamak ko ka sa kwan. Pagbuhi. Ano? Bakit na yun eh? Okay, nagka-freewheeling man ka. Oh, bago ka mo tamak sa kwan, na ikwan sa imuhang, oh, buhi, nahinig buhi mong kwan, clutch. Oh, tamak sa accelerator nimo. Ang primera, isag di pa kay ka, oh, mo tamak. Tuwan sa mabuhi ka sa clutch, ay mong clutch, ginatamakan pa nimo. Murag motor lang ba? Buhi mong clutch. Katamak kasi mong clutch. Buhi. Ayaw kay tamak sa accelerator, hinay lang, minor-minor. Pag mo minor ka, murag sa motor ba, pag minor nimo, gunit ka sa kwan. Ay, di man ni kasabot ako ang estudyante o Pilipino ay. Bisaya, gusto man ning in-check. Up. Tamak sa accelerator. Hinay-hinay brake. Hinay-hinay brake. Hinay-hinay brake. Ay, basig mamumota sa mukha, ay. Ah, na. Oh, sige, go.